Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Si Jesus maingon sa iyang mga tinun-an, ang nahigugma kanako magtuman sa akong gisugo. Mahigugma kaniya ang akong amahan, og ang akong amahan ug ako muanha og mopuyo diha kaniya. Ang wala mahigugma kanako dili motuman sa akong gisugo. Ang mensahe nga inyong nadungog dili ako kundili iya sa amahan nga nagpadala kanako. Gisultihan ko kamo niini samtang ako uban pa kaninyo. Ang manlalaban, ang Espiritu Santo nga ipadala sa amahan sa akong ngalan, magtudlo ug magpahinumdom kaninyo sa tanan nga akong gisulti kaninyo. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, kalinaw nga dili ingon sa ikahatag sa kalibutan. Ayaw kamog kabalaka ug ayaw kahadlok. Gisultihan ko na kamo nga mobiya ako apan mobalik ako. Kung gihigugman ninyo ako, malipay kamo nga moadto ako sa amahan, kay siya labaw man kanako. Gisultihan ko kamo niini karon sa wala pa kini mahitabo, aron ini kahitabo niini motuo kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ang gisaad ni Kristo nga kalinaw mga igsuon, kalinaw nga dili sama sa ihatag niining kalibutana. Tungod kay ang kalinaw nga ihatag ni Kristo gibase sa gugma sa Dios natong mga tao. Ang ato ganing kalinaw gibase lang sa atong gugma sa kalinaw nga tawhanon, iya na sa kalibutan. Nanglitan, kung ikaw sigihan gani og away, unsa may imong buhaton, di naman ka malinawon, sigihan kag away, unsa imong buhaton, mobiya ka ng palaaway, mulikay ka, nya magpuyo kang ikarang usa, haron malinawon. Mo na daghan kay na mga bana sigihag away sa asawa, muadto na puyo sa silingan nga dili palaaway. Ang mga asawa sa sigihag away sa bana, buwagan, mubalik ngadto sa ginikanan, may dito kay pinangga siya. Daghang kitag broken families niya, moingon dayon, nakamove on ako pa din. Wajog ko'y kalinaw samtang diha pa ko ato akong kaminyoon. Karon nga na-divorce nami, karon nga naka-separate nami, malinaw nako. So na, sakto na. Di mamumutubag. Dili na. Diha sa imong gitrabahuan, sigihan kag away, sigihan kag libak, undang ngitag laing trabaho kay maimpirno ko aning akong opisina. Diha sa organisasyon sa simbahan, ni ara ba sa daghan din mga libakira, daghan sa kay dinhing kusog ay manaway, bisan diha gani anang naas babaw na diha mga hinawayon kay na sila. Labi nagdi ka kamao makaigos tuno, pasiplatan ni now ay way papil-apil practice ay kantag yung maida. Nya maigo ka unsa may resulta? Undang. Kay haron ko magmalinawon. Ang pari sad minus na kay kolekta dinhi, libakon pag maayo. Balhin sa laing parokya, kansi ko diha. Wa ko'y kalinaw. No. Mo na itong kalinaw ang paglikay sa kagubot. Pero ang kang Kristo lahi gugma man. Unsa may iya? Higugmaa ang kagubot, antusa ang kagubot,
pasana ang imong cross. Ayaw ipapasan sa lain ang imong cross, pasana ang imong cross. Pasabot, maningkamot di ay ang taong mahigugmaon na Diyos nun nga paghigugma, nga ang iyang isig katao dili mabugatan tungod niya. Nya kanusa man ang mabugatan? Kung mag-unay na taog, linibakay, iniglibak niya nimo, libakon sa nimo, inig pamalikas niya nimo, balikason sa nimo. Muna'y gitawag an eye for an eye, a tooth for a tooth. Di na mao'y makahatag og kalinaw. Ang saman, matod pang Kristo, higugmaa ang imong kaaway. Mao na siya. Mao na'y malinawon. So ayo, kanang palaaway, sige higugma. Awa, di ba? Matamparusan ka na. Nigtamparos nimo, nihigugma man kaniya, malinawon kang mudawat sa mga lagom sa imong naong. Motuo mo, dili. Kinsay mo to, taas ang kamot. At least na itulo ka buok nito. Kamong uban, wagin mo ikalinaw. Maulagi ni ang kalinaw nga dili ikahatag sa kalibutan. Maglibog ka, ingangano ka taong malinawon pa din magitamparos ka. Iniguli sa imong bana, sikad-sikara na sa kadiha. Unya, wa pagikwarta. Unya, sige pa ditong bisyo, malinawon ka na. Testing lang. Anong ako may imong lalison nga di am nas pulong na Ginoo? Mao na sa unang pagbasa ilag yung gisuwayan. Naggubot naman to. Isa-unsa man ipatuli ning mga pagano o dili. Ang mga leaders, ang mga apostoles niingon kami nga mga apostoles naghatag kaninyo niining kamanduan. Ayaw na mo pagpatuli parehas amo diri mga Hudiyo kay cultural man nga practice. Ang inyo rang buhaton diha, likay lang ang sala, labi na gid na ang sala sa pagpakighilawas, adultery. Likay lang na. Haron kumon tantanan. Kanindot no? Ang ilang gihuna-huna sa mga apostoles nga dili nato sila papasanon og bugat nga palasunon. Maunay na higugma. Andam muhatag og kalipay sa iyang isig katao. Bahala nagsiya mismo nagantos. Sige, lingian na imong tupad be. Lingi aba, tupad ba lingi. Hastas paglingi di mo mosugot. Lingi aba. Ana, kita na kasi imong tupad no. Kita na ka. Na, sige, sultihin na siya ing na dili tika paantoson. Sige. Sige na. Wa mulingi ang uban. Sa tupa imo gid ang paantoson imong tupad. Nay kuwang nato, kuwang tas paglingi ay sa usag-usa. Na perti natong gihatag nga mga pag-antos sa atong isig katao. Ang karsada nga dako parkingan. Haron lang yun imo na diyang karsada, nagantos lang imong silingan tungod ana. Ang agianang dako pagamyan kay imong yuta, koralon gyud, igo gyud imong utlanan, hangtod magtakilid na lang silang muagi anang dana. Bahala na mo diha. Di ka kamaong mulingi-lingi na nga unsa na nang imong silingan diha. Imo na nang gipaantos og maayo, hasta gani nang imong sandayong sa imong kaning kuan, imong sin, tuan imo gitumong sa imong silingan adto na mubugwak dito. Wa ka magunahuna na. Hasta nang imong mga hinugas dito sa imong lababo, ari na mubaha sa ilang agianan, dangog na kay nang ilang giagian diha, mga dagma na sila, anha pa diha mo aginod ng mga mumo, kana mga oos kiampi, mga oos sa kuan kay imong mga hinugas dito. Niya magsigit daw sila kabaho ba ni uy sa kahugaw ba ni wa sa sila batasan uy agianan man ni dinhi anong anhi man ni ibutang ilang tubig dinhi ana mingon sa kato bahala mo diha ayuhan na yung daan diha inyo nang agianan basta siguro nga ako dire buangon ka nya nakay kalinaw ana wa nya imong silingan na ikalinaw wa may lingi ako sabi imong kuan be imong tupad sige lingi pagkaton-katon og lingi oy di na mamukha mo mulingi god. Sige, lingi. Anak, lingi. Sige, karon pangutan na siya, ing na nagantos ka na ako. Nagantos ka na ako. Nya, moingon din mo tupad, dugay na, dugay. O di, sugod na yun ka. Sige, sugod karon din natin ka pantoson.
Ana maghigugma ay. Salamat sa namalit og slat. Nga naman, nakakita gamay nga kalinaw. Ito? Ito ganing halin gahapon. Ako naman yung gikwinta kada adlaw ba. Kay may nakaibaw mong tagpilay halin na ito kada adlaw. Gahapon, ang atong halin niabot na og 109 slots. Dakay. 109. So, ang total na nato rong halin sa DOPS, 5,109 slots. Di ba? Kanindot na. Naapay 48,891 ka slots available. Say ko no, suway ko no og lingi-lingi ang imong sudlanan sa imong kwarta. Pasig na pa ka dihay tag 1,000 ana. Na kay mga tulo ka 1,000 imong palitan imong kaugalingon, palitan animo imong manghod or imo barong kuan imo bang anak labi na ng mga tapulan kayo imong palitan og slots kay ang mo epekto diha niya divine unity, prosperity and satisfaction. Pagkanindot palitan ba? Naman kaniningon ako atong usang adlaw siya pader ako ginang gituman ako yung gipalitan hasta pangkabit sa kong bana pader akong gipalitan kay makita-kita man sa sila nako ngano man siya aron do na may divine unity nindot nako kana malangit jud ka ana klaro guys imong naong nga langit no naka smiling man guys yag naong pero kanang way palit-palit og kanang slot kuang kay nag mga naong niya karong Bernes og Sabado karong Bernes atong tapuson atong Flores de Mayo mag Children's Congress ta nya ini ka Sabado mag Santa Cruzan dagko ni nga event ang budget nato aning duha ka events 1 million kay daghan man tag ipanghatag school supplies nya pagkaon nya mga premyo amo na nang gikwenta gabi moabot siya mga 1 million so baligya na sa tag special nga slot kuan 2,000 ka tag 500 per slot nya unsa may title ani Mary's Inspiring Purity. Mopalit ka ani na kay inspiration tungod sa purity ni Mama Mary. Inspiring Purity. Ang abbreviation MIP. Nyag dili ka mo palit bisag na kay kapalit ilisan tanig RIP. Mo rest in peace ka. Bitaw. Di mo to? Sige, testing Karon nakabati. So atong pagbabaligyan sugod karon hangtod ra sunod Domingo, special slot ra man siya. Hopefully ato ning ato ning ma-raise MIP, Mary's Inspiring Purity para niini karong buwan ni Mama Mary ang month of May para sa pag-enrich sa faith sa atong kabatanunan kay mga batanon may atong gikuha mga bata ug batanon may atong gitirahan karon og hatag og catechesis nya maghimo tag event aron madasig sila nga mahimo gitang simbahan panagana ni sa future ngano man kun ang mga batanon karon dili masuod sa simbahan dili matagaan natong activities nga nindot nga pangsimbahan adto na mag-activity sa gawas sa simbahan mao na inig pista sa kapilya disco gyud kay mao man na diha sa gawas ang activity sa pista sa kapilya mag-disco unya magtinukhangay ang mga batanon anha diha mahitabo ang adultery ang pakighilawas na maigos timing nga himuon unta na human sa kasal himuon na noon human sa disco ilang tagilara mag-disco dito perting magbuak mga short nya kuyo ganang uyab sige ana nya inom og beer suyo pagamay nya sige ana iniguli
Bisag ako, anay, hindi ko kakuan. O na, ay, kumpiyansa. Tudluan na to silang activity niya. Mugasto, mangitag na activity. Mo na, mas may pang mugasto ta para mutubo ang pagtuo kaysa mugasto ta aron mahimo na hinuuntang mga demonyo. Di ba? Tanawa karon tungod kay wa gyud kay matudloi ang kadaghanan, inig pista, hala, tari gyud, sugal gyud, inom gyud, inom. Kay mao man na ang kalibutanon nga kalipay. Nya unsa may resulta? Hasi diri, sinukmagay dito, dinunggabay diri, utang diri left and right. Ang mga kita dito sa construction o sa iyang sweldo, halalabay nga to ruidahan sa manok kay napildi pag humagsultada. Mga bagunay pista para santos. Ano man kay wa mo tubo ang pagtuo. Una, palit gid mo aning MIP aron dili mo ma-RIP. Mamatay ang imong kalipay, mamatay ang imong kalinaw, mamatay ang imong kabalaan. Basta dili ta mo paduol ni Mama Mary. Amo na ang kalinaw nga ihatag sa Ginoo. Nya unsa may sunod mahitabo? Masud kuno ta atong bag-ong syudad, matud pa si kaduhang pagbasa, nagilak-gilak sa kanindot, wa na kuno didtoy bayranan nga suga. Wa na say bayranan nga pagkaon, kay ang pagkaon porting daghana, ang suga porting hayaga. Wa na didtoy bayronon, libre ang tanan. Ang sa may pasabot ana, total satisfaction. Una, ang kalinaw sa Ginoo. Man mo ka ni. Ikatulong lingi. Lingi. Ako lagi mong practice og lingi-lingi. Gilingi ay mong tupad ingnan naa ka ng kalinawa. Ingnan naa ka na. Amutan na. Kanibitang pagtanaw sa imong silingan, nindot kay ning ibutang sa dinis atong simbahan, sama ning atong paghimo karon sa mga proyekto dinhi, gitan-aw man nato ang gasunod. Ang gasunod ba atong tan-awon nga dili maproblema. Dili kay ako ni kanon kay total bahala silang gasunod. Kanabitang musiar ko usahay labi na mga nindot nga mga kompanya na ibutang diha, do not leave your mess. Ananay mga rules ba para nas gasunod na pamagani uban mo ingon gyud huna-hunaa nga si Kristo mo'y mosunod og gamit. Di ba? Makaako ka din mo limpyuhan. Si Kristo ra bay mosunod og gamit. Ma-apply ni kayo. Dito sa inyong balay, ma-apply po na. Bisan sa panggobyerno, ma-apply na siya sa atong government. Kana bang maghuna-huna ka sa gasunod? Di ka maghuna-huna sa imo lang termino ang gasunod. Nabit ako'y nabasahan ron sa Facebook. Ako lang sa nidaig masad ko ani ay nang iyang gibuhat. Si President Duterte nibayad og 300 billion in advance ngadto sa Central Bank sa atong pipila ka mga mature nga loan, local loans ngadto sa Central Bank of the Philippines. June 11 pamantingay ito ang due date, pero iyang gibayaran na karon, gisettle na, pinaagi sa atong sa budget siguro na gikan budget and management. Nganong gibuhat man nga gi-advance magbayad nga June 11 pamanunta aron mahatagan kuno niya og higayon nga ang sunod nga administrasyon makabudget na sa ilang buhaton, labi na pag-atubang nining nagpadayon pang gubat batok sa COVID-19 o sa uban pang mga krisis. Kay adto pa siya mobayad ika-11, nya karon nag-andam na ang new administration sa transition, di nila ma-appeal o consider nga naa di ay mahimong available fund nga 300 billion nga pwede nila gamiton. Nindot no? Nindot sa nabuhaton sa mga pare, inig ka nang inilisay na mong parokya nga kanaganing ibilin ko ni sa sunod nga pare, ana. Kaysa ka na bang istorya-istorya, o manhinong ko kasuway, naka-observe lang ko, nga magyaw-yaw ang sunod nga pare, iba sa, hasta iniduro, gida? Iniduro ko no ba? Pagtanaw niya dito CR siyang
kwarto, wag na malagi inidoro siya. Gidas pare re siya. Nganong gidaman siya, haom kuno kay siyang sampot. Sorry ha, kani nahitabo man gid ni siya, pero dili ni pagpakauaw namong mga pare. Pagsulti lang is kamatuoran nga pwede kitang mulantaw sa sunod, sa gasunod. Ana, unya bisan pag ni ata simbahan, ug di ta ka maong mulantaw sa gasunod, mahimog yung bati. Na ako'y seminaryo sa una nga naadtuan dito sa eskwelahan ako sa UST, University of Santo Tomas. Ako lang gining handomon kay mura gini siya nakog amahan, may he rest in peace. Kadto si anhing Father Frederick Fermin, among rektor dito sa UST Central Seminary. Nahimo sa na siyang rektor sa University of Santo Tomas. Usa na siya ka Dutch ang iyang nationality. Nya pag-adto kuno niya sa seminaryo, pag kahimo na niyang rektor, nangayo siya og naabay kwarta ang seminaryo. Ang gihatag ra gyud kuno ngadto niya 500 pesos. Mora jud kuno toy sobra sa kwarta sa seminaryo. Ay lang sang gidawat unya daghan kuno kunong ayuhonon. Do na pag yung kuno'y bayranan sa kada mga suga, ana, nawap, agyo'y kwarta. Ang sawa man tong 500 pesos. Nakita ni niya nga kaluoy sa seminaryo, kaluoy sa bagong rektor nga masunod. Mautong naningkamot siya, naghimo siya foundation, naghimo siya og mga pamaagi aron makatigom og kwarta. Pag eskwela na ko dito, kuha na siya ato, padong na siya mo ending, unom na siya katuig sa seminaryo. Walor man to katuig iyang term dito. Niya, kanini ang kuan kanang ang kwarta na sa seminaryo pagbiya na niya isip rektor sa foundation, nagbilin siya mga 12 million unya sa seminary fund na ay mga 6 million. Mo to iyang gibilin isip para sa sunod nga administrasyon. Nindota no? Kamo napakamuro ibilin diri simbahan. Kadang inyong kolekta mo na ibilin inadako-dakoon ko nighog kay nga naman para ni sa gastuhonon sa sunod nga mga adlaw din ni simbahan nya mopalit sa mong slot para ni itukod sa kumbinto para sa sunod pang mga katuigan sa daghan pang katuigan nga moanhi dinhi dili maglisod ang administrasyon dinhi sa atong parokya. Kanindot ana no, magilak-gilak din na inyong naong inigulis inyo. Mura mong bagong syudad. Nga igabot sa inyo na tong hunongon ang inyong pagparking-parking dihaan ng mga daan. Ana, awa na. Gilak-gilak na mong maayo. Malagi mong nangaaw. Sige, manindog na ta.